welcome ug happy weekend kaninyong tanan among mga pinalangga nga mga kaigsunan ug mga higala nga nagsunod kanunay kada semana sa atong tulumanon takna sa pagtuon. Karon nga semana lahi na sab nga uluhan ang atong pagatukyon mga kaigsunan bahin sa mga sinulat ni Pablo alang sa mga taga-Roma. Karon nga week ang atong kuyog sa atong pagtuon mga kaigsunan walay lain kundi ang atong Sabbath School and Personal Ministries Director si Pastor Gingging Asoy ug ang atong Women's Ministries Director og SI si Ma'am Pinky Gulfan. Sa dili pa ta mo adto sa unahan mga kaigsunan, gusto namo nga i-greet kamo og happy weekend og happy Sabbath. Labi na gyud sa atong mga Sabbath School teachers og sa tanan nato nga mga kaigsuonan nga nagsunod gyud sa atong pagtuon. Before we will go further, atong dapiton ang presensya sa balang espiritu ug ang iyang panalangin ug kinaadman pinaagi sa pagampo ni Ma'am Pinky Gulfan. Magampo ta mga kaigsuonan. O Dios na mga balaan, tagiya sa among mga kinabuhi. Dako gayud among pagpasalamat kanimo tungod kay aduna kami Dios nga buhi ug nagatagad kanunay sa tanan namong mga panginahanglan. Among gidapit ikaw, o Diyos, nga makig-uban ka namo, pinagi sa imong balang espiritu, ug ang imong grasya pinagi kang Ginoong Hesus. Nga untang nga among pagtuon sa leksyon, dili mahimong kawang kun dili kini magatubo sa among mga kasing-kasing ug among kinabuhian. Pasalua kami, o Dios, sa tanan namong kalapasan aron kami takos pagdawat sa tubag sa among mga paghangyo. Kay amo kini giampo sa ngalan ng gahom ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Salamat kita mga kaigsuonan nga gitagaan kita higayon no sab si Ginoo nga atong padayonon ng atong pag-review sa atong lesson niini nga semana. We have a very important topic karon nga week mga kaigsuonan bahin sa pagtuon sa basahon sa mga taga-Roma mga igsoon. Karon atong pagatukion ang kondisyon sa tao. Last week atong gi-emphasize mga kaigsuonan ang crucial relationship between gospel, grace, o niining duha mga kaigsunan. Kung ato ning masabtan, lami kayo ang atong dagan sa pagtuo o pag-alagad sa Ginoo ingon nga mga Kristohanon. Karon nga semana mga kaigsunan, aron ato sab masabtan kung unsay nga ebanghelyo, kinahanglan ato sabdiay nga makita ang tinuod nga kondisyon sa tao sa presente nga panahon mga igsoon. Mo ni atong pagatun-an karon nga semana. Apan sa dili pa kita moadto sa unahan, ato unang tagahan og pagtagad ang pagtimbaya sa atong mga suki nga mga viewers ug nagsunod kanunay sa atong tulumanon mga kaigsuonan. Pastor Gingging. Ang atong pagpanambaya sa atong makaigsuonan diha sa General Santos City, atong miaging Sabado dito ko sa Kalumpang, nagahimo kita sa pagwali o pagpanimbaya usab dito sa Cotabato City ang atong makaigsuonan. Sa Cotabato City mismo, nagahimo kita sa pagwali. O karong Sabado, Pastor Isbon, at tumi sa Tagum City Central Church. Amen. Yeah. Kauban sa atong mga kauban sa buhat, Pastor Palomares, o si Pastor Nolde Sakol, gikan sa Southern Asia Pacific Amen. Division. Amen. So, among pagkapangusta sa tanang taga Davao Mission o taga General Santos City sa Southern Mindanao Mission. Buot sab nako nga masiguro nga dili nako malimtan ang pagpasalamat ug ang pagtimbaya sa atong mga hinigugmang kaigsuonan diha sa Los Angeles sama sa mga pamilya sa Prosteros, mga Salcidos, kang ibang Ilomba, Robert Herrera, si Aning Balendez ug ang iyang pamilya ug sila tanan ang atong mga higala dito nga bag-o pa lang gyud namo naduawan diha sa pagtambong namo sa Autumn Council dito sa General Conference sa Maryland. O ang atong mga nagsunod sa atong program every week mga igsoon. We have viewers in the Facebook. Gusto na mo silang i-greet, especially karon nga episode mga kaigsuonan. Niya dinhi si Buboy Sumalpong gikan sa Oroquita City nga karon na nagtrabaho sa Kingdom of Saudi Arabia. Lipay kami sa inyong pagsunod ug sa imong mga kaubanan diha sa takna sa Bagtuon. Mayingon usab gihapon kang Brother Sir Efren Caballero nga naa karon nagtrabaho sa Thailand mga kaigsuonan. We greet you
happy weekend kuyog sa imong panimalay ug sa imong makaubanan diha sa church. Nga mo sab gigreet si Brother Roel Arisgado sa Florida, USA. We congratulate you at the same time sa dako nga accomplishment nga kuyog na gyud mo ni Jubet ang imong pinalangga ang asawa gumikan sa pag-approve sa iyahang immigrant visa. And we celebrate with you ni ana nga kadaugan, Brother Roel. May nga usab diha kang Mami Postrero, Sharon, o kang Daddy Johnny Postrero. Lipay kami nga mugrito sab kaninyo sa inyong significant nga celebration karon nga week. Imagine 38 years since you got engaged in marriage. So nalipay kami nga ingon ani ka dako o kataas ang inyong paghigugmaay kuyog sa katuigan o kuyog sa inyong tibok nga panimalay. And we're happy to celebrate that with you. May ngunusab sa atong mga kaigsuunan nga nagtanaw diha sa GSAT sa Channel 33 every week. Gusto na mo kamo nga i-greet og happy weekend ug nalipay kami sa inyong pagsunod niining atong programa sa Takna sa Pagtuon. Maingon man sa atong mga kaiglesiyahan nga nagpahimulos usab sa atong show kada semana. Ug among ipahinumdum kaninyo mga kaigsuonan nga kining atong tulumanon dili ni mao lamang ang atong gisaligan para sa atong pag-review sa lesson every week, kundi dugang impormasyon ni mga kaigsuonan aron masumpayan ang atong kahibalo ug mas mulalom ang atong pagtuon ug natay i-share sa atong mga kaigsuonan ug mga Sabbath School students matag Sabado atol sa eskwela sa Batika. Karon atong tun-an mga kaigsuonan, and I hope everything is ready ug kamong tanan andam na usab nga makikauban sa atong pagtuon kung unsa gyud ang tawhanon nga kondisyon. Apan sa di paghihapon ta sa unahan, mas maayo nga atong unahon pagtuki ang atong memory verse for the week. Pastor Gingging. Kaning atong memory verse magkaigsunan, this is a very common text sa Romans 3:23, nag-ingon diha, for all have sinned and come short to the glory of God. Ang tanan nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios. Yeah, that's right. So kung imong tanaw ni mga kaigsunan, walay exemption ani. Kung maingon ta nga naay grupo nga matawag nato nga perfect, naay grupo nga matawag nato nga lost generation, naay grupo nga matawag nato nga wa gyud magatiman bisan gamay sa ilang pag-alagad ug sa ilang Kristohanon nga kahimtang atubangan sa Ginoo, sayop ta mga kaigsunan mohatag ana nga generalization. Tungod kay walay exemption. Ang giingon sa tong leksyon, tanan gyud ang nakalapas ug nakabsan sa himaya sa Dios. What do you think about the reality ni ini nga presentation sa atong bersikulo karon nga semana, Pastor Gingging? Ako lang gusto, Pastor Hisbon, nga kining maong teksto, kung imong dungagan pa gyud ug atras ka gamay sa mong teksto nindot kay pagkasulti sa Romans 3:10-12. Oh yes. Gusto nako ni emphasize din muhatag kog comment ani. Ingon siya, at as it is written, there is no one righteous, not even one. There is no one who understands, no one who seeks God. All have turned away, and they have together become worthless. There is no one who does good, not even one. Nagpasabot ni mga kaigsuonan nga, sa ako lang yano kay nga pagsabot. Tanan, dili ka makaingon nga ikaw mas arang-arang sa uban. Kita gyud tanan mga makasasala as tubangan sa Ginoo. Kaya tataw kay nagklaro nga ato nang matun-an pag-ayos atong lesson nga no exemption. Kita gyud tanan nas giingon diha ka ng pulong worthless. Wala tay mga bili sa tubangan sa Ginoo. Salamat na lang nga matun-an nato karon unsay atong paglaom ingon nga anak sa Ginoo. Kung ato kung tun-an mga dumdumo nato ang tinubdan bitaw sa sala, makaingon ta nga si iba ramang gyud ang nakasala sa sinugdanan sa atong kaliwatan. Pero dili gid ta kaingon kapkang hunaw, makapanghunaw nga maingon ta nga sila ra nakasala. Kay ang statement nga ingon tanan makasala kay gikan man ta sa kang anan og iba nga ginikanan. So nahimo na natong kabahin sa atong unod nun nga kahimtang nga ato nang napanunod, whether we like it or not, naa na sa atong genes, naa sa atong hines nga
bisan pag maningkabot pa ganita pagpakamatarong karon na agid siya tendency nga ang sala mao na gyud nagdominar sa atoang kaugalingon gawa sa tabang sa Ginoo. Amen. Yeah. So kini mga kaigsuonan mao gini ang tinuod nga tawhanon nga kahimtang. Walay exempted nato unya abi ninyo mga kaigsuonan naay punto nga gustong ipasabot si Pablo ni ining yang mensahe ngadto sa mga taga-Roma mga kaigsuonan. I believe naapon ni significant relevance mga kaigsuonan sa atong kahimtang ingon nga mga Kristohanon karong panahon na. Usahay labi na sa atong relihiyoso kita kayo nga nagtan-aw kita nga kada lihok nato sinukod nga kabahin gyud ang Ginoo dinha. Usahay na natay feeling nga uy og paadto ay lang sa langit murag mas arang-arang pa biya gyud tingali mi anang uban dinha nga wa gyud pakialam sila pag-alagad. Kami nagkapuliki nami sa among adlaw-adlaw nga mga preparasyon for the weekend appointment nga naagpailag yun nga naagin may simba, naagin may Ginoo. So arang-arang na lang yun. Pero actually mga kaigsuonan, i-address ni Pablo ni nga issue sa mga taga-Roma because of the great tendency ilabi na gyud sa mga Hudiyo mga kaigsuonan nga nagtan-aw sila silang kaugalingon nga doon na sila bintaha kung itandi sa mga dili Hudiyo. O gi-establishar ni San Pablo mga igsuon diha siyang argumento nga walay Hudiyo, walay Hintil, walay Grigo, kitang tanan mga kaigsuonan managsama lang og kabutang atubangan sa Ginoo. Naamong gyud sa ato usahay mga kaigsuonan sa atong iglesia kana bang natay gitawag og holier than thou attitude. Oh, yeah. Kana bang mingon gyud ka nga mas balaan ko sa uban kay matinumanon ko ana mo tan-aw man ko ta sa uban abi nimo kaigsuonan the more nimo nga tutukan uban malimot ka sa imong kaugalingon. Amen. Ang lami gyud tan-awon nga gi-emphasize sa atong leksyon maora gyud sa Ginoong Hesus. Ang atong matutukan kay siya man atong paglaom. Ang Ginoo ra gyud kay the more ta mo tan-awon mo tutok niya malimot ta nga kita poday amay naman nato kita wala ta. Ang Ginoo ang atong tan-awon dili unta ang uban makaigsuonan mo na nindot kayo. Yeah, nya gusto na kong masalo ng idea mga kaigsuonan nga kana bitaw mo tan-aw ka sa uban duha mo gud imong makita diha. Either makaingon ka nga uy layo ra day kay ko sa tinuod or kung nagtan-aw po ka sa imong igsuon nga layo po kay tinuod makaingon po ka nga ay malipay naman lang po kung magtan-aw niya nga masarang-arang ra di ko. So the only safe idea makaigsunan maura gyud ang atong pagtutok sa walay lain kundili si Kristo ra gyud kay dinha makita nato ang iyang pagkamatarong atong masuhid ang iyang pagkamatarong ug labaw sa tanan sa atong kanunay nga pagtutok kaniya mahimo kitang sama kaniya mga kaigsunan. Auntie Pinky, what do you think about this? Ang ako ikasulti na ang pagkamatarong nga giisip sa tao nga siya matarong daw trapuni sa tubangan sa Ginoo. Yeah. Oh, kaya naman ang atong hunahuna, ang atong pagbati karnal pamanggod ta pastor. Oh, so ang sumala sa akong nalitok kanina ang tendensya gid nato mao nga kung moingon ta nga wa ko nakasala, maayo kong tao. Numduman nato ang istorya sa publikan ug ang Pariseo nga yes. Nga salamat kay Ginoo nga matarong ko. Salamat kaayo nga di ko pareha aning isa dire nga makasasala. So kana lang mismo nga pagpasiatab o pagpataas iyang kaugalingon murag dili na maayo. So mo na nga kining all have sinned. Wala gi makaingon nga sila ang mga Hudiyo wala na mga sala. Kay damor hinuon nga kay balota mahitungod sa Ginoo nya wa ta magkinabuhi sumala sa angay pakinabuhian sa Ginoo. Malayo day ta hinuon sa kabubuton niya. Yeah, amen. Actually kining atong leksyon karon nga week mga kaigsunan nagisgot ni og daghang mga elemento. Gani nagisgot ni siya sa walay lain nga galamiton mga kaigsunan nga pinaagi niini ang tao maluwas gahom sa Dios gyud ang gi-identify diri sa atong lesson ug diha sa lingwahe nga gigamit ni Pablo. And I like that to begin with mga kaigsunan. It is the power of God. Ug unsa maning gahom kini nga gahom mga kaigsunan naani sa atong lesson dinhi particularly sa Sunday nga adlaw no kung nagtan-aw mo sa inyong mga lessons
kining gahom sa Dios mga kaigsuonan is actually the gospel. Mas maayo tingali nga atong basahon gyud ang Teksto. intiro nga teksto dinhi mga kaigsuonan. Nag-ingon dinhi, dili nako ikaulaw ang ebanghelyo mga kalilisang. So alang kang Pablo mga igsuon, dako gyud niyang garbo ang ebanghelyo mga kaigsuonan. I am not ashamed of the gospel, tungod kay mao kini ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga adunay pagtuo. Unya ang sumpay dinhi mga kaigsuonan ngadto una sa mga Hudiyo ug ngadto usab sa mga Grigo, tungod kay diha sa pagkamatarong sa Dios gipakita ug gibutyag pinaagi sa pagtuo alang sa pagtuo, maingon nga nahisulat kini, siya nga pinaagi sa pagtuo nahimong matarong mabuhi siya mga kaigsuonan. Actually naitulo ka mga elemento nga gisgutan niini nga passage mga kaigsuonan alang sa atong emphasis karon nga simana sa pagtuon. Yeah, Pastor Ang una Gigi. diha makigsuonan nga giingon ni Pastor Hisbon nga tulo ka elements. Number 1 is the gospel. Kanang good news, kanang maayong balita. Unsa may nakaayo ang balita makigsuonan. Ang nakaayo sa balita nga dunay Mesiyas, dunay manluluwas nga miabot sa kalibutan aron sa pagluwas kanato. Di ba? The Yeah, good news yeah. is that we are sinners. We can do nothing without God. Wala tay mahimo kung walay Dios. Kay makasala man ta Pastor Hisbon, di ba? Amen, yeah. Kay makasala man ta ang good news, ang gospel nga mao miani si Hesus, nagpakatao siya o ang solusyon ra gyud nga kun motuo ka niya ang maong good news nga nagpakatao siya og muluwas siya nato, mao diha ang paglaom sa kaluwasan. Ingon diha, the good news is that the Messiah has come and people can be saved by believing in Him. Yeah. Pinaagis pagtuo nato niya makigsuonan, mao nang naatay tsansa nga makabaton sa kaluwasan. Ano ingon siya dre? It is in Jesus and His perfect righteousness, not in ourselves, ingon siya, or even in God's law, that one can find salvation. Sa lakton makigsuonan, gusto na ko ipasanto, Pastor, nga, kining gospel, kining good news, mao si Jesus. Yeah. Nga ang iyang pag-anhi, mao na ang atong paglaom nga, mabatnan lamang nato ang kaluwasan pinaagi sa pagdawat niya na nga kamatuoran nga ang kaluwasan pinaagi ra gyud niya. Yeah. Diha ra Amen. gyud niya ang atong pagkamatarong. Meaning, Wala na Pastor, lain. Meaning, Yes. Pastor, nga, aside from Christ, which is the good news, kay siya man ang total, good, ang focal point sa atong kinabuhi. Yeah. Jesus Himself. Mao nga, ang tanang himuon sa usa ka tawo aron nga makabaton siya o kaluwasan. Ang tanan kawang pulos, walay pulos. Yeah, aside from that fact, kung dili pinaagi sa ebanghelyo mga kaigsuonan, gani kini nga gospel sa giingona ni sa emphasize ni Pastor Gingging kaganina, naara gyud dinhi ang atong kaluwasan ug pinaagi lang gyud dinha. Imagine such kind of power mga kaigsuonan. Abi nimo kung magisgot mo kag pulong power, kung binisayo nato gahom. Kung makadungog ka sa pulong nga gahom mga kaigsuonan, usahay makaingon ka nga kumuna lang ni kayo kay na may daghang mga gahom-gahom nga atong gitan-aw diha. Pero to its very core mga igsuon, power is always everything or anything nga mo'y hinungdan nga gadagan ang mga butang. Talk about engine power mga kaigsuonan. Ang mga sakyanan mahinay ug mukusog, labi na tong mga supercars nga imong nakita, gadagan na sila, dili na pinaagi sa unsa lang sa driver. No, it's not the driver kundi ang makina gyud diha. Ug imagine nimo, the bigger the power mga kaigsuonan, the faster the car moves forward. Ingon ani sab ang kinabuhi nga Kristohanon, ang gahom nga gitubdan mga kaigsuonan sa tong pag-alagad, walay lain kundi kining ebanghelyo, kining mayong balita nga si Kristo mooy nakaluwas sa makasasala. Ug tungod niini nga ebanghelyo mga kaigsuonan, imagine ang iglesia nakabaton og gahom, dili lang basta-basta nga gahom kundi mao ni ang gahom nga ang iglesia mitubo gikan sa gamay nga pagkasinakop hangtod nga karon pila ka buok ang nagclaim nga mga Kristohanon mga kaigsuonan. Walay laing gibasihan kundi ang Biblia ug ang mayong balita dinhi nga si Kristo
nagpakamatay alang sa mga makasasala o karon nang ngaluwas ang tanan. And that's the power with which every Christian must live. Nya dirita sa ikaduhang elemento makaigsunan niining atong bersikulo karon. Auntie Pinky. Ang ikaduha nga punto nga naglangkob niini gahom sa Dios. Gawas nga mao nga sa Ginoong Hesus mao gyud ang maayong balita, mao ang pagkamatarong nga Amen. diha nato makaplagan lamang kang Ginoong Hesukristo. Kining pagkamatarong mao ni siya ang gitawag og the quality of being right with God. Sa ato pa ang imo bang relasyon sa Ginoo nga imo siyang gidawat nga ang imong pagkinabuhi sumala sa iyang kabubuton. Yes. Dili nang ako matarong man ko karon kay matinabangon ko, manggihatagon ko, wa ko'y kontra sa silingan. Kung imong hunahunahon kaya tanan kabahin gyapon sa kabubuton sa Ginoo nga labing ka sa imong mga Yes. silingan, no, di ba? Oo. So being righteous in the sense what is being required o what is pleasing in the sight of God. Mao na siya ang angayan unta nga sagupon kay pinaagi sa pagsabot ni ana makabaton kita sa gahom sa Dios. Amen, amen. So kana nga pagkamatarong mga kaigsuonan, ang giingon din sa atong lesson actually, duha ka portion na siya. Pagkamatarong nga iya sa Dios, nga gibutang niya sa usa ka magtotoo. And besides that, dili po na siya mahitabo mga kaigsuonan nga ang Dios mubutang sa iyang pagkamatarong diri kanato if He Himself is not a righteous God. So siya nga matarong nga Dios mga kaigsuonan, ang iyang righteousness, grabe, dili gyud po na mo palpak mga kaigsuonan tungod kay sa iyang pagkamatarong iya gining gibutang dinhi sa atong pagkamatarong. Sa ato pa, nahimo kitang matarong nga mga binuhat pinaagi sa pagkamatarong sa Dios. And we move now to the third element nining atong gibasa nga previous verse mga kaigsunan. Pastor Gingging, what do you think of the third one? Faith. Pagtuo. Ang pagtuo makaigsuonan kadtong duha ato lang tong sumpayan. Pagtuo nimo nga nagtuo man ta sa gospel katong good news. Unya nagtuo ta nga ang iya yung pagkamatarong maoy makahatag natog pagkamatarong. Dili ang atong pagkamatarong mo klaro gyud ka pastor nga. Dili nato kwintahon nga kining atong pagkabuutan o kita qualified ta no. Ang iya yung pagkamatarong ug kana moy atong tuhan nagingon diha. Diha ra gyud kaniya kanang pulong faith mao na closely related sa the word believe. Nagtuo ta, nagatuo kita nga kana nga belief or faith makaigsuonan mao na ang nagadala kanato ngadto sa kaluwasan. Kiningon diha sa John 1:12, there is no other name under heaven in which we must be saved. Mao na atong tuwan makaigsuonan, wala na laing tatam-tatam pa, wala na laing ngalan pa nga magadala nato kaluwasan. Mao na dapat tong una-unaon nga tuuhan nato na nga diha ra gyud kaniya ang kaluwasan mabatnan. Yeah. Mubalik lang What ko do you think? kisgot mga kaigsuonan sa ikaduha nga punto nga maong pagkamatarong. Daghang mga tao karon nagahisgot nga sila matarong ug duna sila kanang gipattern nilang ilang pagtuo ug ilang mga kalihukan sa usa ka tawo nga ilang gihimong idolo. Atong masabtan mga kaigsuonan nga kung kini himuon sa usa ka tawo ang pagkamatarong nga gawas kang Kristo, posible nga makahimo siya dinagko nga butang nga iyang gituhuan nga makapahimaya sumala sa iyang gituhuan ug kinsa na siya, di lang ko mongalan. Pero supak di ay sa human relation kay muhimo man siya naa sa gana nga teksto nga to the extent of killing someone to glorify God according sa ilang belief. Yeah. But it's not based in Christ. So munang danger mga kaigsuonan nga kung mo claim ta sa pagkamatarong apart from Jesus Christ, it is very dangerous. Okay, all right. So, kini mga kaigsuonan no, atong angayang mahibaluan nga sa first 3 lessons pa lang nato nga naisgutan sa ato nga quarter mga kaigsuonan. Basic gyud kayo og dinhi gi-identify nato ning tulo ka mga pulong mga kaigsuonan. Ebanghelyo, pagkamatarong o pagtuo. Actually kining mga elemento ha mga igsoon, balik-baliko na to ni og tuon og mas mulalom ang atong pagsabot niining nga mga
terminolohiya mga kaigsunan samtang padayuno nato ang pagtuon sa itong mga lesson sa musunod pa nga mga simana mga kaigsunan. O nakita nato ang pagkamatarong diha kang Kristo lamang apart from the works of the law. Kinahanglan ato ning maayo nga ma-define pag-ayo mga kaigsunan. Og kining pagtuo or sa Binisaya mga kaigsunan o sa ramang word na to ani kay sa English duha man ni faith o belief. Pero kung natong Binisayon pagtuo ra ni, pero actually usara ni ka Greek word mga kaigsunan, that is pisteuo or faith mga kaigsunan. Kung sa atong Binisaya pagtuo, unsa ang role niining pagtuo sa atong kaluwasan mga kaigsunan? Dako kayo ni kay pinaagil lamang niini mga kaigsunan atong maangkon ang atong pagkamatarong. Sa dili pa tamo ato sa unahan, ato ning pagaputlon kadali ang atong pagtuon mga kaigsunan. Let's take a break. Ayaw kamo paghawa dinha. Aduna ka ba'y buot masayran sa kinabuhi? Aduna ba'y kagawasan sa sala o kasakit? May paglaong pa ba ang mga minatay? Unsa ba'y padulngan sa kalibutan? Mga higala, ipangutana kay pastor. Ipadala ang imong mga pangutana ug tubagon ni pastor gamit ang Biblia. Pangutana Pastor, usa ka serbisyong gidalit kaninyo gikan sa Hope Channel. Welcome back mga higala. Atong padayonon karon ang nagkaanam kabibong suhito niining atong pagtuon sa mga basahon nga gisulat ni Pablo alang sa mga taga-Roma. Karon atong diretsuhan ang atong pagtuki mga kaigsunan sa suhito nga naghisgot diha sa kahimtang nga gi-claim sa kadaghanan sa mga tao karon nga wa man naman tingali tay problema pastor kay moingon kag morality nag-anaman ta og ka-improve kay ang teknolohiya, ang atong mga political status, pinaagi sa pag-edukar og sakto sa atong mga estudyante, nitaas ang kahibalo sa tao, and therefore, ang kasinatian kung unsaon nga ma-improve ang kinabuhi and everything, kining tanan, maayo naman kayo karon. But do we think, mga kaigsunan, okay na bagyod ang atong kahimtang? Ang gisgutan din sa atong warning ni Pablo, mga kaigsunan, just at the very beginning of his presentation, chapter 1 pa lang mga kaigsunan, iyan ang i-identify din ang moral issues and problems nga naa sa ilang kahimtang kaniadto. Nya gitanaw din mga kaigsunan nga mauni ang gihimo sa mga hintil apart from what the Jews are doing, ingon nga mga katawhan nga adunay balaod sa ilang kaugalingon. So, unsa maning naa nakita nato nga gi-identify ni Pablo nga mga problema. That is particularly in Romans chapter 1 verses 22 to 32. Pastor Gingging, what do you think are the situations nga gisgutan din na? Sa akong nakita, kung gibasa nako ning mga teksto Pastor Hesbon, sa ako lang nasabtan, daw maingon sila nga ma-attain ang perfection, pero sa akong nakita wala may kalainan sa unang panahon ug karon mas nagkagrabe pa man gani hino ng kadautan sa mga tao. Okay. Diba? Kanang sa una bitaw panahon nga ang mga lalaki maghimog mga malaway nga buhat sa ilang isig ka lalaki. Karon makaigsunan nga grabe man. Kanang same-sex nga pagkuan, grabe gyud. Makita nimo na nga mga panghitabo sa atong panahon. So kung akong tan-awon kana nga sita sa atong leksyon, makaingon gyud ko nga daw halos walay kalainan. Okay. Ang kadautan sa mga tao hangtod karon mas ni grabe pa gani inon tingali ang kadautan sa mga tao. Okay, Ma'am Pinky, what do you think? Nindot kay ni komentaryo din sa atong leksyon ning pag-uswag. Pag-uswag bagyod ang nagakitabo sa atong kapanahonan karon mga igsoon. Sa pag-abot na sa ika-20th century, ang mga tao nagkinabuhi diha sa paghunahuna nga ang kahimtang tawhanon nagauswag sila kay moderno na kaayo ang atong mga gadgets nga gigamit sa una. Maglisod pa magadi ta palit og TV nga colored karon Flat screen. flat screen. Karon na gyud ang cellphone
ug magdawag ka makita na nimo kisa imong kaistorya sa natad sa siyensya, di ba, na mga transplant, brain, heart, grabe na kaayo. Unya dugang paana sa katong nalitok nimo nga mausab ang sikso sa tao pinaagi sa iyang kahibalo. So nagunahon na sila nga nagaka-improve ang atong kahimtang. Pero tan-awang nagakitabo. Kining bag-o lang kadtong panahon sa cancer sa Las Vegas nga 58 ka mga tao nga nangamatay nga daw murag giharvest lang nga wala hinungdan. Matud pa sa komentaryo sa anak ni Pastor Billy Graham. May anak siya nga nagkomentaryo kita dinhi sa Amerika maayo kay butangan nato ang kwarta og in God we trust. Pero asa man nga pagsalig nga matud pa niya nga ang pag-ampo ginadili na sa mga classroom. Di ba? Ang mga 10 commandments nga nagpahinumdom sa Ginoo ato nang bungkagon. So naghunahuna patag na ay Ginoo aning mga tawanan naghimog mga krimen. So in other words mga kigsuonan, kung ang Ginoo atong isalikway, kinsa may mupuli kung wala ni Ginoo? Mao ang iyang kaaway nga mohimo sa tanang mga makatalagmanon nga mga destroso sa atong kinabuhi. So duha ra man gud atong mahibalon, duha ra man gud ka power o gahom ang mag-ilog sa kinabuhi sa tao. Ang gahom sa Ginoo ug ang gahom sa yawa. Nahibalota nga ang yawa gamay na lang gyud ug sa kuang palanot na lang gyud ang nabilin sa iyang panahon. So by all means, kung ang usa ka tawo nga wala na diha kani ang Ginoo, iya ning sakyan, pastor. Iya ning sakyan nga to the extent nga kung mahimo kuhaan niya sa kinabuhi aron wa ni paglaom kay wa naman tay paglaom nga magkausab sa tong kinabuhi kung patay na ta, di ba? So mao na ako ika. So mao ni ka grabe ang kondisyon sa tawhanong kahimtang karong panahon na mga kaigsunan. Kung imong itandi kaniadto karon wa gyoy kalainan unya mas grabe pa gani noon tingali. Ni-improve pananglit karon ang kahimtang socially kining relasyon sa immorality relationship mga kaigsunan sa lalaki ug lalaki, babae ug babae gispell out naman gini ni Pablo dinhi. Na-improve to ni siya karon mga kaigsunan pero mga social rules nga dawaton na ni siya mga kaigsunan kaniadto di man gini madawat. Pero karon grabe ang social acceptance niining mga butanga mga kaigsunan. Posible nag-improve diha nga kabahin kay mao man ni ang kahimtang pero when morality issues ang atong hisgutan mga kaigsunan makaingon ta nga grabe gyud dinhi. Gani dinhi sa atong lesson in this particular day mga kaigsunan gisgutan nato dinhi nga posible ang pagbalik ni Kristo, signs of His coming, state of the dead o kining pagkabanhaw nagkinahanglan gyud ni siya pagtuo aron matuhog nimo maayo nga well dapat mo tuog yung kung kining mga butanga nahitabo. Pero abi ninyo, ang tawhanong kahimtang sa iyang pagkahulog diha sa sala mga kaigsunan. Di na kinahanglan nga mo yung ka nga nahulog bagi di ay ta. Kinahanglan pa bagi kog prueba ni ana. No. Ang atong kahimtang karon nga nagsunod ta sa pagkahulog sa atong unang mga ginikanan mga kaigsunan does not require any faith at all. In fact, mauni ang atong kasinatian karon ug mauni ang kamatuoran sa atong kahimtang mga kaigsuonan. Akong ikadugang diha Pastor Hisbon, atong aksipon gyud ang reality, ang kamatuoran mao nga ang tao nahulog gyud sa sala. Yeah, that's right. Nasa atong lesson, nahulog kita sa sala. So unsa may sulbad ana? So kinahanglan tag manluluwas. Amen. Kinahanglan gyud tag solusyon ana magigsunan. So mao nay padulngan nato sa atong lesson karon nga diskusyon nga dili gyud pwede makaigsuonan nga magpabilin ang tao nga moingon nga wala okay ra gyud ta. No, aksipon nato nga kita nahulog ang kalibutan nga atong gipuy-an, nagkagrabe na gyud ang kahimtang sa pagpakasala, AIDS, sexuality, sexually transmitted disease, kanang widespread of homosexuality, kana tanan nga mga Crimes, panghitabo, killing. crime, grabe, imagine ra gunang usa ka panghitabo nga mopatay kag daghan kayo. Tarong pa ba ang nahuna-huna sa tao, kanang patay na lang ang unahuna. So sa lakton makaigsuonan nga pagkasulti, kung walay Ginoo sa atong kinabuhi, kung dili gyud nato
i-introduce kining mga pagtulunan nga iya sa Ginoo, wala gitay paglaom mga kaigsoon. Amen. Ako'y Diha- kadugang po ana, Pastor, Yes, no? Ma'am Pinky. Kini bang kahimtang sa tawhanon nga, murag, ang naa sa huna-huna, sala na lang bitaw ang himuon. Basta walay Ginoo, ang masud siyang utok, maong pagpakasala. Nga bisan og hunahuna-on niyang insakto, pero dili man na insakto. Lingduyog ang kinaiyahan. Tungod sa iyang hunahuna nga sagot suton, iyang dauton ang kinaiyahan. Ug kay ma-imbalance man ang kinaiyahan, unsa may nahitabo sa ato karong kapanahonan. Mas grabe ang Sunod-sunod Extend. ang parehaan ning mga sunog sa mga kalasangan. Kanang mga ipo-ipo nga mga hurricane ba ana? Yeah. O mga bagyo. O mga flash flood. Unsa man na ang hanungdan ana? Matud pa sa atong nabaw-an baske diri sa Cagayan de Oro tungod sa paningkamot sa mga tao para nang pagpamutol og mga kahoy. Di ba ang root ana ang greediness man tungod Yeah. kay gusto sila nga makabaton sila og daghang kwarta at the expense of the Nature. people's lives. Oh, yeah. Ipamutol nila. So wala na protection ang mga tao ni ana. So unsa pa man ang murag naa by chain reaction maski Yes, ang kinaiyahan yes. mo Okay. kupirar ana. All right. Nakita na to ang point mga kaigsunan sa gipasipot ni Ma'am Pinky. So kung natong tanahon karon ang lintungan na iniining tanan or the bottom line of this discussion mga kaigsunan, wa gyoy kalainan nga imong makita tali sa mga matarong nga tao ug sa mga tao nga walay pakialam sa ilang pag-alagad. Gi-establish gini ni Pablo mga kaigsunan nga basic tenets gyud aron ang usa ka tawo tinuod nga ma-appreciate niya ang kaluwasan o grasya sa Dios ug ang pagkamatarong sa Dios. Iya gyud nga gipamatud-an mga kaigsunan nga walay kalainan ang Hudyo ug ang mga Hentil. Gani siya mga argumento dinhi, arang-arang daw ang mga Hudyo kay sila ang katawhang pinili sa Dios, sa ila pa gani gihatag ang balaod, gihimo pa silang pinasahi nga mga katawhan nga nakaangkon sa panalangin kay aron ang bisan kinsa nga maduol sa ila makaambit usab sa panalangin sa Ginoo, and they are being compared to the non-Jews mga kaigsunan o kining mga Hintil. Pero abi nimo sa argumento ni Pablo, mas daghan kag privileges, mas dako ang imong responsibilidad, mas dako hinuon ang imong tulubagon kung masayop tani ining mga butanga mga kaigsunan. Therefore, walay kalainan ang Hudyo, ang katawhang pinili sa Dios ug ang mga Hintil mga kaigsunan. Diha sa tilan sa cross, naatay panultihon nga giingon that the ground is level. Walay na sa ibabaw, walay na sa ubos mga kaigsunan. Kitang tanan dinhi ilalom sa cross ni Kristo mga kaigsunan, parehas tag kahimtang tanan. Pastor Gingging. Nalang ko gustong basahon, Pastor, na Alright. ako'y gustong ibutang example ba? Okay. No? Illustration ani. Nangingon diri sa aton lesson. Since sin appeared in our world, man has become corrupted and has fled from God. Tinuod yun na, ang tao nalayo sa Dios, nahimong corrupted, pero naasay sumpay. The only solution for every man is accepting Jesus as his personal Savior. All right. So, ang solusyon ra gyud mo kay sunan nga dawaton lang gyud nimo nga walay lain gyud nga makaluwas na niini nato nga kahimtang Pastor Hisbon ug Ma'am Pinky. Walay laing makaluwas nato o makalingkawas kita na ining mao nga kahimtang mao ang pagdawat na Ginoong Hesus ingon nga atong personal mangluwas. Dainumdum ko ba sa sugilano ni Dr. Simpson? Nag-invento sa anesthesia. Nag-lecture siya sa pagkadaghang tao, pila ka libo nga tao sa Osaka University. Dahil nangutana niya, Dok, unsa man ang pinakadako nimo nga invento sa imong kinabuhi? Ang expectation nila makigsunan nga itubag mao nga anesthesia, di ba? Chloroform nga dili sakit og operahan ka, kamo nga naoperahan, nakasulay mo ana. Pero ang iyang tubag makigsunan sa iyang tubag. The greatest invention in my life is that I know that I am a sinner and I need a Savior. Ako usak ka makasasala o nakinahanglan ko manluluwas. Makigsunan sa diyan, nagbasa ko ani nga leksyon na kaingon ko nga bisan kita mismo ang atong pagkamatarong di kita makapasigwar, di kita makapanghinambog makigsunan. Right. Ang solusyon ra gyud nato sa atong leksyon mao nga
The only solution for every man is to accept Jesus as our personal Savior, mga kaigsuonan. Mao kinay pinakanindot kayo. Okay. Siya gyud ang makahatag natong kaluwasan. So, no wonder mga kaigsunan, gibalik-balik yun ni og emphasize ni Pablo aron mapasipot niya ang iyahang punto mga kaigsunan sa mga taga-Roma nga naay dako kayong tendency nga maparehos usab ang ilang panguna-huna sa mga taga-Galasya. It's very normal sa ilang panahon. Kinig yung gitawag ni mog spiritual pride mga kaigsunan. Kini bitawng naa na kay layo nga naabot sa imuhang espirituhanon nga panaw. Mutaas ang imong confidence level, daghan na kay kaog mga appointments, mga imbitasyon, makaingon ka nga, Brad, dili na gyud basta-basta ang akong pag-alagad. Pero abi nimo, ato manang bisag unsaon nato nagbutang og equation mga kaigsunan, kini manggong kaluwasan sa tao is not by merit system mga kaigsunan. Ato na ning gihisgutan sa milabay nato nga quarter nga lesson mahitungod sa kaluwasan. Ang kaluwasan sa tao ug ang iyang pagkaduol sa Ginoo mga kaigsunan dili gyud na pinasikad sa iyang ginagmay nga accumulated nga maayong mga binuhatan. Sama pananglit atong ingnon na nga point system Pastor Gingging, Mami Pinky. Butang nato kanang makapanghatag ka og hinabang sa mga kabos, butang nato og 5 points na siya. Maka-worship ka buntag ug hapon perfect, butang nato dako-dako gina siya kay dugay man ang imong time nga gibutang diha, butang nato og 25 points. Nagampo ka sa imuhang pagkaon para sa pamahaw, butang nato 2 points kay sayon ra na kayo. Kanang mudawat kag bahin pagka Sabado nga muawit ka, butang nato 50 points. Kanang magwali ka, butang nato 100 points. Kanang naa kay nadalang convert, kay dako kay na ang hitabo, butang ta 1,000 points na siya. Merit And total na requirement butang nato ang makaadtog langit dapat moabot gid siya og 10,000 points mga kaigsunan. So imagine nimo ang bisan kinsa nga maka-accomplish niya na makaigsunan, naagid siya tendency nga makaingon siya, wow, I must be somebody nga dako gyud og accomplishment. Pero abi niyo makaigsunan dili pinaagi ni mga butanga. Kay ngano matud pa sa basic nga mensahe ni Pablo, ingon siya dili na itugot si Ginoo kay aron walay bisan usa nga magpasigarbo. So basically, gipruiba gina ni Pablo makaigsunan nga kitang tanan wa gyud tay ikapasiatab sa tong kaugalingon kay ngano nga atong kaluwasan dili pinaagi sa atong pagtubo sa atong kasinatian og sa maayong mga binuhatan kundi sa atong pag-realize makaigsunan nga kita di ay walay nahot, kita di ay walay ikapasigarbo kundi kining tanan bahini nga mahimos Ginoo. And our only role is to exercise our faith mga kaigsunan nga pinaagi ning grasya ug gahom ug ebanghelyo ni Kristo nakaangkon ta sa kaluwasan ug nahimutang iyang mga katawhan. And that's very basic. Tinuod gina pastor kay ang tendensya gud sa tao mao nga sa diha nga makahimo siya daghang butang nga iyang gituhuan nga maayo. Mao nga mapadako niya iyang kaugalingon ug mapadaplin si Ginoong Hesus. Yeah, that's right. Mo man gina ang nangahitabo ron. Ang anybody nga philanthropist, ang tendensya niya mapadako niya iyang kaugalingon. Naman gani mga tao nga kung makadonate sila dagkong butang ug di maapil ilang ngalan didto sa Tarpaulin. oo, malain din sila kay as. Ang kinabuhi sa katao nga butang ta matinabangon, manggihatagon, kung gihimo niya na alang sa paghimaya sa Ginoo, nan kung malimtan manggali ang ngalan, wala gud siya pagbati sa kayubos o pagtulisok nga nganong wa man ni butang ako ngalan. Yeah. So, ang iyang pagtuo, ang iyang pagkakristohanon, ang iyang espirituhanon nga kahimtang, mao nga hamtong siya og dili siya matarog. Yeah. Kay nga naman, ang iyang gipadako mao ang pagkamatarong ni Kristo. Amen. Dili ang iyang kaugalingon nga aron nga makapanginambog siya nga mao ni ang akong nanghimo establishment. So it is still by works. So Yeah. we need Christ in other words. So, kinahanglan gyud nato di ay nga masabtan makaigsunan ang atong kahimtang, no? Ingon nga mga katawhan sa Ginoo.
ang kahimtang gyud nga tawhanon mga kaigsuonan to begin with, naagyo Dios nga nag-require of perfection, but at the same time kini siya nga Dios mga kaigsuonan nga kita nga ang tao nga iyang gipangayuan og perfection sa ilang kinabuhi dili makakaya ni anang butanga. Therefore iyang gihimong available ang perfection pinaagi sa iyang anak nga nagpakamatay dito sa Kalbaryo sa cross. Abi Amen. ninyo, si Pablo dili siya mahimong stalwart sa pagtuo mga kaigsuonan kung dili pa pinaagi sa iyang pagkakita sa kamatuoran nga si Kristo di ay ang gilansang dito sa Kalbaryo sa cross ug mo hinungdan sa tanan nga kaayo sa iyang kinabuhi. So, ang atong pagtanaw sa Ebanghelyo mga kaigsuonan, inigtanaw nato balik sa atong kaugalingon na himo ng mga gagmay kaayo ang atong kaugalingon mga kaigsuonan, insignificance kung atong itandi sa kadako sa nahimo o sa totality sa nahimo ni Kristo dito sa Kalbaryo sa cross. Pastor Gingging. Naagi-mention sa atong lesson, Pastor Isbon, kaning the gospel and repentance. Yeah. So, kinahanglan gyud kaayo nga unsa nang repentance pagbalik nato Paghinulsol. sa Ginoo, Paghinulsol. paghinulsol. Kinahanglan ta mo balik sa Ginoo. Ngayon diha, the only solution for the believers is to surrender to God every moment of their life. Sa ato pa, ang sulbad ra gyud makaigsuonan katong giingon ni Pastor Isbon bitaw. Ang sulbad ra gyud ato, mobalik ta sa Ginoo, atong itugyan atong kinabuhi niya. Kay kung dili ta maghinulsol, dili ta mo paduol niya, magbati kita nga ato ang kaugalingon na. Magbati kita nga ato na nga iya manunta na sa Ginoo. Gusto na nako nga ikuan ni Ate Pinky kung sa iya kadugang ana. Yeah. Kining paghinulsol mga kaigsuonan, actually ang giingon diha sa Roma kapitulo 2, bersikulo 4, ang mutuklod gyud sa tao sa paghinulsol mga kaigsuonan, kini ra gyung ebanghelyo ug ang pagkamaayo sa Dios. Actually, kung ang tao mangyod moabot siya sa punto nga maghinulsol, dili na pinugsanay nga paghinulsol mga kaigsuonan. Dili na ingon nga naliog ka at gunpoint nga gitiunan na kagpusil nga moabot gyud ang tinuod nga paghinulsol sa katao, kundi gaabot lang gini siya makaigsunan sa diha nga nagtan-aw siya sa manluluwas ug sa tanan nga maayong mga binuhatan nga nahimo sa Dios alang sa tao. So as a result makaigsunan kon kanibitong giingon nato sa awit nga, and why do you love Jesus? Ang sumpay diha makaigsunan, it is because He first loved me. So siya gyud ang unang nahigugma nato mga kaigsuonan, mo hinungdan nga nahigugma tagbalos niya. Dili the other way around. Usahay man gud sa atong panghunahuna mga kaigsuonan, sama sa unahuna sa mga Hudiyo, naron ma-please ang Ginoo sa ilaha, kinahanglan pleasing pud sila ngadto sa Ginoo. Tumano nila ang tanan nga mga reglamento nga gi-layout sa mga skribag, mga parisiyo sa ilang panahon mga kaigsuonan, aron lang gyud mulutaw nga diha sa ilahang panlabas mga kaigsuonan maayo sila nga mga tao. Pero gisaway gini mga kaigsuonan sa mga lingwahe ni Pablo ug bisan ni Kristo mismo na kaingon si Ginoong Hesus, wow, there's a big difference kung unsa ang pagkamatarong sa tao nga gipadako niya sa iyang gawas kaysa pagkamatarong nga naagyod sulod sa ilalom sa tao mga kaigsuonan. So kung nato ning tanawon, kung pinaagi sa pagkamaayo ni Kristo ug sa iyang gugma, ikaw na lukmay og natandog niya ng bahinanan kining imong gihimo nga paghinulsol og pagbalik ngadto sa Ginoo mga kaigsuonan is just but natural mga kaigsuonan. Normal na gina siya nga mahitabo. Lagisgot man taog paghinulsol nga may labot ni siya sa atong topiko karon. Sa akong pag-analisar aning pulong paghinulsol, mao nga ang usa ka tawo magadala sa iyang kaugalingon murag habwaon niya iyang kaugalingon sa tanan niyang mga binuhatan nga sa diha nga moingon ba siya nga nganong nahimo ko ni nga sa to pa naa siya pag tuon si ang kaugalingon nga uban ang pagmahay nganong nahimo niya. So sa diha nga niabot niya ang paghinulsol, pagbasol, di ba? Ang usa ka balde bitaw nga imo na siyang habawaan sa tubig.
di ba? Pwede na po din mo siyang Sudlan. sudlan. So ang grasya ni Ginoong Hesus mao ang Moay mo mupulo puno sa niya na. imo. Amen. So sa diha nga ang grasya ni Ginoong Hesus magapuno sa usa ka taong manihulsulon, mabag-o gid siya, pastor. Amen. Kay bisag unsaon ko nako og pagsabot nga bisan pag mag-Diyos nun ta, mag-alagad ta, kung wala tay inadlaw-adlaw nga paghabwa sa atong kaugalingon, pinaagi pa sa atong pagtugyan. Surrender Sa lagi. Surrender. Ngadto sa Ginoo, wala gi mahitabo sa ato Yeah, right. Nakoy Pastor gustong Gingging. gustong basahon nga nindot kay sa atong lesson nga Yeah, kanang yeah. isgutan natong hinulsol ba. Ingon siya dinhi. Repentance must be an act of the free will. Sa ato pa kaning iyang Kinabubuton responding to the movement of the Holy Spirit in our lives. Sa ato pa nahimo nato na magigsunan tungod kay ang balaang espiritu nagalihok diha sa sulod sa atong kinabuhi. Ingon siya, yes, repentance is a gift from God, but we have to be ready and open to receive it. A choice that we alone can make for ourselves. So, sa ato na ginakaugalingon, ang katungingon niya nga, ang only solution mo ang pagtugyan nato sa Ginoo. Kung dili po ka maminaw sa printing sa Holy Spirit, sa may mahimo, walay mahimo ang Ginoo makigsunan kung dili ka maminaw sa diktar sa balang espiritu. Yeah. So mo na ang pagtugyan. Walay kana pag hinulsol sa nimo pag hinulsol og walay prompting sa Holy Spirit. Gayran gyud kas Ginoo, paminawon nimo ang diktar. Amen. Mo na makigsunan. Mo na nakanindot kayo. Surrender ngadto sa Ginoo aron nga mahimong mabag-o kanunay imong kinabuhi. Yeah, salamat kayo Ma'am Pinky. Basig na kay gusto nga mga panimilit nga mga statement alang sa atong mga viewers. Ang ako lang giampo mga kaigsuonan nga ang atong leksyon mahimo nga makapalig-on sa inyong pagtuo sa Ginoo. Ang atong handom manggod ining katapusang mga hugna sa atong kapanahonan nga daghang mga pagsulay, daghang kaayong mga hitabo, mga problema nga usahay mo sibog tas pag-alagad sa Ginoo. Dili ni nato himuon nga hinungdan nga mabugnaw tas pag-alagad kun dili magampo ta nga dugangan pa sa Ginoo atong pagtuo diha kaniya aron nga makabantay ta niining mga butang nga ibutang sa kaaway aron nga mahilayo ta sa Ginoo. Amen. Gusto na mo nga takupon kini nga pagtuon mga kaigsuonan pinagis pag dapit kaninyo nga makanunayon nga magsunod sa ato ang tulumanon ang taknas pagtuon mga kaigsuonan. Sa dili pa kita mo tapos gusto nako nga takupon kini pinaagi sa observation sa atong lesson karon nga semana mga kaigsuonan. On a personal level, kita dili gyud moabot sa punto nga mahangop nato ang mahimayaon sa ebanghelyo ug sa kaluwasan ni Kristo makaigsunan. Gawas nga kun kita dili makahangop usab sa atong kawaladon diha sa espiritu. Buti pasabot diha sa atong kondisyon nga makasasala. Kung mutan-aw ta sa uban, posible makita nimo nga ikaw dunot na ingon nga tao sa tubangan sa Ginoo gumikan sa imong sala ug nagtan-aw ka sa kaayo ug sa maayong pag-alagad sa uban. Or the other way around, posible makita nimo nga ang uban naglisod sa pag-alagad, wa nagasimba sa dugay bisag unsaon nimo encourage, di na gyud matabang og ugkat makaigsunan aron mobalik sa iglesia. Busa na tendency nga makaingon ka mas arang-arang na lang di ko niya. But it is not safe mga kaigsunan tungod kay gawas nga kun kita makakita sa atong kondisyon nga diha sa tubangan sa Ginoo walay mausang nga hingpit nan moabot kita sa maayo nga paghangop mga kaigsuonan sa pagkinahanglan sa atong pagtugyan sa atong kaugalingon diha sa paghinulsol o sa pag-appreciate sa ebanghelyo ug sa kaluwasan sa Ginoo. Amen. Daghang salamat sa inyong pagpakiguban hangtod sa sunod higayon mga kaigsuonan. Ato kini pagatakupan pinaagi niining halad sa musika.
Ginong Dios, daghang salamat sa pribiliyo nga kami nakahimo sa pagtuon sa leksyon. Ginoo, pulos kami mga dili takos, mga makasala kami sa imong tubangan. Ang among gikinahanglan ra gyud mao ang imong grasya, ang imong kaluoy sa matag usa kanamo. Salamat Amahan sa maong tanyag sa kaluwasan. Salamat nga ikaw nagpakamatay dito sa krus. Bayad sa among pagkamakasala. Ug amo lamang buhaton Ginoo maong pagtugyan namo sa among kaugalingon diha kanimo kay ikaw lamang among paglaom. Salamat nga makabaton kami lig-on nga pagtuo kanunay diha kanimo. Kay pinaagi Ginoo sa pagtuo diha kanimo, magpabilin kami nga dili mabulag diha kanimo. Ang among pagtuo nagahatag kalig-on hantod sa imong pagbalik. Salamat yan nga kasiguruhan ug pinaagi sa among pagpaminaw kanunay sa imong dikta sa balang espiritu sa among kinabuhi. Kaming tanan makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Salamat ini nga panahon amo kini gipangayo tungod lamang sa ngalan ni Jesus nga among luwas. Amen. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Hope Channel viewers are loyal, encouraging friends and neighbors to watch. Why? Our viewers believe that Hope Channel not only enhances living, but changes lives through its compelling lineup of programs. Documentaries take subscribers around the world and back through time, visiting places where history was made. Fascinating biographies open up the lives and times of people who made a difference. Travel programs transport the viewer around the world, demonstrating how people work together to make a better planet. Inspirational programming challenges viewers to experience the joy of discovering faith values and offer spirituality as an important part of a balanced lifestyle. Health and lifestyle programs teach disease prevention and make healthy living simple and attractive. Hope Channel programs provide invaluable support for developing healthy relationships and strong communities. Welcome to donor-supported Hope Channel.